Manghalay na sa taan eh. Manamataglaba. Kapuya ni kinabuhing asawa hinoon. Kabana pagitagbana perti pagkatambuka. Napay kasuris nga. Ngayon manik habol. Paita biyaning kabana tagtambok. Oy, perti pagkabugatag nga sanina. Pagkagabi tatungan pa ta. Patay. Saon man kaya kabana matagtambok. Halay taan eh. Ay, bugata. Bugata ni Mia mga short niyo. Napay mga pajama niyo. Nayog habol. Perti pagkabugata. Nintawanan niyo. Kadusam ni paniwang. Oy. Pagka nakuha niyang kasunis. Nayog ring habol. Saon man. Kaba naman tagtambok. Pagkaway klaro ni Tawhana. Oy. Hantod ro. Nagpiti-tintiwan na lang. Perti pagkatambok ka. Kanusam ni siya paniwang. Oy. Sige ra magsulti paniwang. Pila na magkatuig isulti. Wa mo dyan pamuniwang. Dako mo nun maayo. Tanaw argo niya short. Oh. Grabe dako. Marumag doon ka to. Musod. Ay, ginawa ka. Itan ka ba natagtambok? Ang mga short pati dako ah. Murag 42. Minihawang ka ni short. Mura magduwag ka tao. Masudan eh. Ako guro ni patabangon ni Tawhana. Sige ra man siya panagos kwarto. La! Oh! Talisa dire be, tabangin ko panghalay be, perti pagkabugatan ni mo mga short. Oy, natin mga puti halay oh. Usa mo gura samok-samok di agod? Isa ba tabang isa ko ba na usa naman. Sige naman nagpahubag. Oy. Siguro humbag jud ani daan. Humbag na tadaan ko ani naong tanda humbag na jud. Ang kuan na ani mo dili kay hubag. Lati sige. Murag nalubong ba? Usa mo gura mo ipakuan god? Di ba gori tinay mong sinig. Usa may sugo nimo. Tabangin ko panghalay be, kay ako lang taon tulungag kay hapon na maglungag ko pa hapon. Napoy biyo bara sa sulod niya no. Sam ni siya. Tabangin isa ko ba kay gikapoy ko bugat kay mga short. Oh. Ikaw mo ka pamana god minyo-minyo tugtugag ka pamana amo ko patabangon. Wa mo ko balo ko burot kay kayo kaminyo na ta. Kita tabangan na ta. Tabangan na ka tabaw. Tanaw ti minumag dito. Ay, mga puti, diri ang puti, oy. Ana diktanan. Ay, sige, krabo. Ay, sige, krabo. Pamana ba? Ay, sige, krabo. Kay, netir ba ka? Bugata ra ba? Wala ba ko balik krabo kung tuwang gabi, eh, ha? Ah, natural na dito. Sakyan dyan ka. Sasakyan kita. Kay, tarungan, ha? Oh, lagi na Tarungan, to. ha? Tarungan, ha? Kay, tanaw na ko kung lungagon dito, kay, maglungag Sige na to. Ano yun? Kita na mga kumpano. Tanaw, sana, nakita na mo sila. Salamat ito ninungal dito. Sa paso. Tungkol na ko, at ito, ito, bala na. Usa may masawa eh. Ay, di, pagod ka na! Lagi. Kapuyan ang asawa. Mangganit taganit para lang na imukuhan mo laban. Yan ay mahalay. Sumukan pa dito sa asawa ni. Kuya ba ano eh? Lakot yung braha eh. Susubukan ito kasama. Makalakot tayo nga obra. Sige panugo. Kapoy na kayo. Sige sintap kasawa ni. Luslis kayo. Mga nagisaan dito sa tubangan sa pare nga. Dapat kung nasawa ta dapat panahon na to palayo na to dili tayo susuguan kapuya ni under tayo. Kuya. Sus daa pa ni mga puti no kapoy kay sigudkuan. Kapoy sigudkuan eh. Sus anaon ko rin paghalay guro kay wala man jud ka kuan aning mga inaning nga obra. Sus paita. So usa pa ning patay. Betul. Patay ko ang asawa ko eh. Putol, maning nga bukat siguro may gumusot. Patay ang asawa nila. Oh! Ay! Ginoo ko! Ano mo na? Ina, naputol na!